Ang Haris Roya manggod. Bayad sa utang, guys. Pangutang man lagi. Bayaran na mga motor ni Alan. 2032. 32 ano? Di bali naka-assume na ni iya ni Ruel Hawan pero ang original ni ngalan ako. Yani. Muna yung kabayo ni Alan, guys. Adi ma'am ko na 31. 31 pa. Dako-dako pagi di ay. Sige hinay lang gud. Lagi. Hinahinay lang, hinahinay. Ibayaran ni mga tulo ka bayaran. Salamat, sir. Ini ini Alan motor. Nahinayan lang nagbayad, guys, kaya ron maimpas. Saan nga utang man gina siya. Kuha na siya 2,000 kapin, 2,032. Mayong udto sa inyo tanan guys. So, magluto og munggos. Karon agpat og kuanan ni ning kalamunggay para putanan sa gulan sa munggos tangabos buwan. So, bago duty guys sige pulo. Naigo sa pulo. Naigo ang robot sa pulo. Robot dahil kaigo dahil sa pulong robot ito. Igo ang robot sa pulo. So, nanilang tanan eh. Pero isa na kaadla kong absin. Balik ko ng duty. Kaya business manugma. Pabili para siya nagulit, guys. Baka. Ubo. So, luto taog munggos. Di ba uli gabi eh? Di uli gabi eh. Ginawa ko gantay ito. Wala kong kalipong sa pulon ako. Itong uli sa ko kay pahilot ko sa kong darling na si Utik. Kung sa may Utik, ubusin nining kamunggay dili. Huwag to ning kamunggay. Daghan na? Daghan. Sige sinlok sa sipon. Tinugayan sinlok na to itong ilong na lapad. Yung ilong na murag napiligsan sa pison. So, igo ramen kay kameron utik mukaon duha kay mga bata nag-eskwela. Nag-eskwela mga bata si Ricklan. May lakaw nila ni store. Duha. Amat sila pa-check up. Sikap sa ni store. Ano sila sa manggabase sa kahoy? May balay daw sila di ay. Balay sila. Arok sila na okso. It's also sila matarok. Tapos ko plato, guys. Kay Gikan ko nagkatuluga. Kung na ako, kung magkatuluga ko, di man 5 taon. Kay si Utik busy masag kaayo. Iagwanta lang na bakod. Kaya para nagpay ko munggos. Para lutuan ako si Utik sa munggos. Nani sakto niya. Okay. daghan naman siguro na. Dagkan kayo ni. Busog taluwaran ni.
Kami dua karon bilin sa balay. Mag-date mi dua. Kaya hapit mga Valentine's Day sa uno. Hapit ang 14 sa February. Akong nilabhan, akong ipamuklas, kaya nagpuga. Ulan. Kinsa uyab dia. Kay basin inta makita sa Valentine's Day para sa to ninyo. Nako. Ay anak kol, bata pa ko kol. Bata pa ko kol. Okay naman ang time, inat naman na. Data na mo gusto. Kanda. Dako na raba. Lata sa tiil. Ika na ba siguro na? Ganda? Prito na niyalan ng bulat guys, so pa na init ang kalha. Ano ba na style? Diha. Kana na niya gigasa ng kaldero, giting diretso na niya gihawas ang kuan. Diretso na niya. Ibutan na niyalan ng lamas guys. May tanlad. Kami ang kuan, nakaluto. Professional. Oh, na. Ready na ang mong paniod to guys. Ayan ang sabaw. Ako na dinasad bulad. Kangala nag-awas-awas yung yahong. Paniod to. Aboy. This is all Lord, and this the gifts which you are about to receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. Ano to ta guys? Pagkalan sa sabaw pagkamulan. Dili parat. Pangantan nyo tanan guys. Pangantan tanan-tanan. Palabihan mo yung kalayo ah. Init kayo. Delikado galing ang buhay ko na to. Di ka parat ang bulad. Wala niya lang gilunod tanan. Tumugo po. Ulang ni pagkalata mong boss. Ha? Ulang pagkalata.
Ano kaya buwan ni Rosing? Hindi sila na. Katahinta. Munang dako ato bayaran sa kurente. Kay. Sobra sa kalayo. Sobra sa kalayo. Wan. Kurente na wow. Di kahit kaon ng kanon. Ito ka. Ginoon. Ming, anong naman ka naglubog na sa bag ni Alan, Ming? Wakay lain malubugan, Ming. Ming, anong naman ka na naglubog sa bag ni Alan, Ming? Huy! Hala. Muna dala Alan na yung bag. Sublan yung bag sa iring. Hi guys, may hapon. Ang hapon gid kay alauna na. Dos. Imbes kay ganina nag-ulan, akong ipanghawasan ni labhan. Imbes kay alas 2 na ni init. So gibalik na ko pag kuan. Wala na ko ibalik pag halay ang uban. Ang uban to na dadto. Ang uban ako nga nilabhan, wala ko ni buklas na. Kay nagkabuang ko halay ba, halay hawas. Nanawag si Madir guys, gipailin-ilinan gid ko niya. Ako tong adtuan kay wapasan ako na upload ang ayo pa na ako na editan to yung video. Yang gipailin-ilinan ko niya, ingon siya nga dadi ko bulanghoy. Primero dadi ko saging. Kasunod ingon siya dadi ko bulanghoy. Kuya mo kay ang bulanghoy ma kay ang dahon basa. Siya saging na lang. Na ato siya pangitaan og saging. Na may saging. Kikuyapi man siguro na kay gamay kayo. Nay saging ito sa sapa pero yamog. Ingon man ko nga gagmay, ingon siya nga bahala na. Na. Bugtok manggit. Bugtok gid siya. Bugtok pagit. Na. Why swerte ang saging among gituba kay gibugtok. Digit si Mader karon mga kaunog saging. Sige siya panawag guys nga. Dadi kong saging. Ay, pa ato balanghoy na na. Ha? Balanghoy. Ang lago na din eh. Wang nani oh. Langgam dala lang oh. Ulo eh. Kuha ikaw. Bulanghoy na lang kuno guys, yung si Alan. Kay ang saging gibugtok. Bulanghoy na lang atong dadon na to ni Mother. Ay sinistor naman niya pasanginlan nga. Pagdalag bulanghoy din kay gusto sinistor kaon. Kunan sana si Mother der. Nara akong nilabhan guys. Wala ko gibuklas ang uban kay nag-init. Ha? Ayaw dana, kilinghod pa na dana. Ha? Nakakaon na to sa atong pipino. Akong pipino dani guys kay kuan na nga daot kay nagsanyad magud sa yuta. Na. Pagka sila sobra mong baboy na. Oh. Gisagbutan naman akong talong. Tarong sa pag-ibot nga di mga bali. Mga talong ba na nanaala ni mong gitamak-tamakan? Tarong pag-ibot ba nga dili mga bali? Sayang. Puti. Ha? Kung ako di ko gibot kay yamog. Kabasa ta si yamog. Taka na balon saging diha sa ubos. Ito
Doon sa isa ka punuan. Yan man kung si Mama rasad magkaon. Bago ko pa nag-harbisi akong kuanda ni guys, karabansos. So, di na to pagwangan sa kay daghan pa buwak. Dali naman siya guwang. Ito, ay, lapuan. Oh, insakto na siya. Okay. Bisa na ito ni pagwangan atong karabanso sa atong anamon pagkuha kay dali na siya guwang. Ha? Mahugaw imong kamot? For sure ba? Sino na sa bilian? Ako sa pagkuha ng pipino kay sayang. Kaon natin sa atong tanom guys. Kagabi kuha kong tulo ka buok. May gisudaan na mo kagabi din bulad. Nakwangan. Sirilona. Kusog sirilona lang mo kaong pipino. Ito pangwaon eh. Okay. Narambulang ko yung ikuha niya lang guys. Kami magarambulang ko ka ng luagon, isnak-isnakon. Na. Atubang na yung ka sa TV. So, naratong pipino, guys. O karabansos. Ay, uy. Mura ni ang nahimo sa saging. Pero na ibulang hoy, guys. Back up. Bilantan siya, guys. Pero madala-dala ra. Huwag mo ko sa dito yung naguli. Dili kada pinagyo kidi kidang lug. Hoy. Kalaki ni Walan basigag. Talungan niyo. Nanami sa karsada. Yeah! Abot na mi guys. Sana akong gidaning hingay. Tamba. Amo gumba. Nagunsa mo diyan ang marites mo? Oo, ang marites. Marites imong duha da. Ay, sa bahay ba? Ay, bisita. Sa bahay ba? Layo pa kay ko na dungom na nako yung marites ba. No? Oh. Ikaw may labaw nga marites. Ano ka ni mo marites? Alam mo, kasang marites. Asa Mimi? Asa man si Mimi di ay? Ang lang. Ha? Asa dito di. Naray mo request mother. Duwan na. Bulangoy saging na, bulangoy na saging na kuan kay. Dooy man na pero nahinog na. Na. Lami ko ni duoy. Pero wala nag-ayo. Liwat na ni Alan. Abay, bidya ba kayo? Nahinog na. Amo ko na siya nagkuhan kay murag. Kuha na ba? Kanang kapila na namunga. Na yung resulta. Mura ni isa. Mura sa na isa. Sapa ko tanaw niyo ti. Ikaw sa kumpara naman kay kaon si Itol. Ngayon nadawat ni Mimi nga kuan gikan sa eskwelahan. Mali ako feeling guys. Feeding ni siya guys.
Pudding nila. Ako rin bugas. Ano siya, cookies. Vegetable crackers, malunggay. Kani mukhaong kana ha. Ano ina? Kana, manay pares niya sa iyang Milo. Hasta na siya. Kana, Ako na. lugaw ni siya para ichampurado. Bugas ang parado. Bugas ba na? Anak ko guys. Tanawa kay. Tanawa ko ninyo guys. Na kaya di man lagi kagkaon muna. Tanawa. Lami lugar na siya. Ilan ni duha ni Lingling na po nga ni Lingling. Naluto na ang balanghoy guys. Kimutangan na ni Mother Earth og itlog. Makabuok. Napalit sila ni Nestor og isda. Kay kilaw ni tol? Masa ni day kilaw ni? Wala, kutun wari mo na kilo lugar. Ha? Kutun wari mo na kilo. Hindi sa dagwan. Dapat ito. Oh, kilawon ko ng pritohon. Mo'y mando ni sir. Daghan kay siya guys. Dito sila sa bulisong nagkuan na malit. Para sa bulanghoy. Hi guys! Nakauli na may dinhi. Dugay may nakauli kay dugay na-upload ang video ni Mother. Pagka-upload, iuli din mi kay si Rilona. Nagabinan po si Rilona. Anong nagabinan ng Karilona? Dugay daw siya nakuha sa Init nila lang. driver. Bungkus mo ni ah. Ay, suba na lang. Kuno luto na ni. Dugay siya nakuha kay ang driver napagipitan. So, daghan kayong salamat sa inyong tanan guys, sa inyong pagsuporta sa amua. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan. Daghan kayong salamat sa walang sawa pagpanood ninyo sa among mga video kahit kuan, kahit ano ang mga vlog ko, mga balik-balik, di ka klaro ang naong. Ay, nakakawin ko ito. Og daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa amua, mga silent viewer, solid supporter. Daghan kayong salamat og sa mga subscriber. Daghan kayong salamat guys. Salamat sa inyong tanan-tanan. Daghan kayong salamat. Ako kaya kong pagpasalamat sa inyong tanan guys. Sa walang sawa pagpanood ninyo sa mong mga video. Daghan yung kayong salamat sa inyong tanan-tanan. May vampira sa akong likod oh. Wak-wak. Bye sa inyong tanan guys. I love you all. God bless you all guys. Bye-bye. Bye-bye si Mimi. Bye-bye.